Ayos sa sulod eh. Kaya lang kung ng kigawas di. Ay, naigitar na dali. Induti jamming ba? Okay. Laya. Ayan ay mag-inusara ta, watay kainom. Asa naman to sila kuhan eh? Sila Jojard, si Jamaica, si Maria, si Ninya. Asa naman to kung mga kauban nga? Mingaw makayarong adlaw. Buwang na ni siya ice, pulutan. Na ni siya. Sa makanta lang ta, makanta ka na. Nga ron mga mingaw kay makanahuna ta sa itong mga ex bitaw. Sila Lovely. Wah, batong Lovely. Lovely, Sarah Lee, Jet Lee, Bruce Lee, Faithfully. Makahilak ta sa kamingaw. Ay pa'y mo kanta. Samtang nag-inom. Yabang, hindi gitarahan. Ano sa naman tao? Game. Jujard! Jujard! Buhi pa ba ka? Diin man ka! Sa bunyagan! Nga nabuntagan! Jujard! Jujard! Buhi pa ba ka? Matay, nindutag kanta-kanta ni mo diri ba yoy? Grabe iya sa na yung mga radar eh. Lupi ko may radar sa Kataran. Ano na sakto dra? Na ako'y dalang ice oh. Sigurado yung painit kay ni tao. Panahon pating inita na ice na ko dala. Asa, sakto ka Sakto, kaya ay. may ragid ka bitbit ka guys. Aparte pa ning kahi asulit kay niyo. Tawa. Isa-isa na likuran Andre. Sakto kayo. Oh, kani. Okay, salamat kayo. Kaya kung gugung nga mga abot niya. Kani salamat ini mo. Sakto kayo na, sakto kayo na. Okay na, kay ay say okay na kayo. Abwa, ako gahi kay ulo. Okay na ka? Okay na ka? Okay na ka? Ay, sakto. Wala ka man mabuak ko. Ayaw, pre ako ulo pa rin. Okay na pre. Mabuak na pre. Pati di bukol pre. Wala ka mo kita magsugod pre. Nagtinikal na magod ka buanga yun. Abi mo gud ako to kabuak kong ice ba. Ako man ang ulo hapit na buak tayo. Ay, sa pre. Ay, sa tingin baso ka. Huwag baso para ni. Ayun na. Ang baso. Ayaw na lagi, ako'y dalang baso. Ako pa ba? Ha? Na ako? Sa kay baso. Naara. Ako'y dalang baso. May ice na may baso pa. Ay, kung man mo ano na kay baso na. Kinahanglan na, pag abot na to, bisita ko ta, kinahanglan na prepare kayo ta. Mura ka boy scout. Kay baso. Tagayin na lang natin ha. Sige. Tagayan, Kung may bisita na, dili pa yung mo tagayin. Ang saan ba rin? Oh, Pre, ay sa pre. Mga lagi ni problema. Pre, wate pulutan. Okay na ka, tubig na itong... Tubig. Muna nakadaot ni mo. Inom-inom na kadre, wa kay prepare, way baso, way ice. Pulutan ba imong giingon? Wala. Wag kita pulutan, pre. Saka man nga, wag ga-expect na mo abot ka. Basta gani akong bisita nimo, way problema na. Na ako'y dalang pulutan. Diyan. Puta ka ni. Ha? Lamig kayo ni. Nakay-pulutan na na. Kabalo ba ka kung saan eh? Akong gidalang pulutan? Baka na akong giingon nimo nga. Street side kayo ni nga pulutan. Ha? Spicy sauteed mackerel in tomato sauce. Unsa? Ay, tanawon si kita natin yung dapat sa ganun yung hindi dalang pulutan, pre. Tanawa. Murag lami, ay ho. Basta ibaw. Ay, kuan. Tinughong. Layo ara na yung tinugungan. Abri! Abri! Para yun makita ni mo. Uusag na. Abrihan? Ayaw na tagana. Abrihin na lang. Abrihan? Oo. Abri! Importante, pre. Mao na yung giingon ni mo nga. Pati nga niya kayo pulutan. Wala pa ko matinawan eh. Wa ka katilawan eh. Tilaw eh. Ha? Kabalo ba ka kaninga pulutan nato ani? Mao ni ang pinakamahabang isda sa tibuok kalibutan. Ano ba? Kaya ano? Ha?
Simula pa sila majilan sa una, kinaunaan eh. Hangtod karon, sige ko kaonan eh. Wala pa din ko kakaukulo ang iko. Sa! Watay ka lang ba? Butong na yun. Sita yun, natay pulutan, natay kanton. Huwag ko bahaw, pre. Wala ka. Ikaw ito kasama. Mahay kayo tumulungan! Nahanap ko na yung mga asawang palungagon. Mahay kayo tumulungan! Hindi na lang tapos istoryahan ng mga asawa ba? Uy, binuang! More pa! Mamatay pa daw akong asawa. Mahay kayo tumulungan. Palungagon ka? Buto kayo. Ang tawag. Hoy, Patray! Patray! Atay, di ba din natulog mo siguro ron? Baya. Sa kasing-kasing. Kamang-kamang na padungin. Astig eh. Patray! Nakunsa ka man diya? Ara diri lunga kami kanon. Ay, kanino? Nag-inom mo dira? Pila ka man kabaso yung nainom? Puta, naghiskot na kang pila ka baso. Ibang gutom na. Nung agi may tulong ka baso dito, lakaw na. Ayaw mo. Ayaw. Lakaw na! Kanis panuboy. Palahubog. Matay, sigurataw, ginusaw. Motor na aron, pamangyan sa takot mo. Butuman sa sugo, grabe sa... Biliban ako ng masawa, ay, wapa na, nalipo. Pila na nato kabito, sigtuyok tuyo. Ano yan, road pre? Tigtuyok. Iikon yan. Manganak na siya, pre. Oh, Pinaglihi sa trumpo ba? Anong kasing? Babalo ka ng kasing? lagi. Ano na? Oh, katong kasing tuyok. Usara ka ana ba? Usara ka labyo. Isa kapitik. Tuyok na yan. Tuyok na yan. Iskot ako pa tulong ka baso. Tulong ka baso din na. Duha ka baso. Matik Buwa ka na, pa, oh. buto yun. Tigay. Yaw-yaw pa na siya. Nagkaanan ako nga. Tulong ka baso. Piti. Huwag dili mo tuman. Wait, tapad. Pre-shot na. Oy, tagay. Tiga mo O guys. bahala. Nagkauntag. Hubog na ko ba? Hubog na ko. Ay, naku. Sa mga tabana. May pagit sa katingin ni tubig. Naglungag pa mangyutin mo asawa. Na ako'y pangutanan ni mo. Unsa man na? Barayat man yun kay ka. Ah. Ay, isang unsang pangutanan ka, ba't Oy. ako makatubag ka? Kay, Prem, huna-huna. Ang Oh. akong IQ, lapaw gamay kay Einstein. Ano? Einstein? Ay, grabe, lupit ako, Dr. Sirizar, Rigo. Asya, minus na kay ka. O, kung sa'yo pumunta na, okay. Nganong na may high tide, nganong na may low tide. Nganong na ay high tide, nganong na ay low tide. Todo. Nganong na may high tide, na ay low tide. Tuba ba? Sa bunra kung ibawan presyo tide. Ano sa ito ba? Mo na yung nakadaot mo. Dako, patagrado na ako sa una. 79 ka niya ako, 74.5 ako. Hagbong ko. Karon high tide, low tide, baka kabalo. Mo na. Sutiyan ka ka, nganong na high tide, yung na low tide. Naa sa Bible nga. Paksa! Kabalo ka atong istorya ni Moses sa una. Oh, nitawid man to sa Egypt, no? Oh, gibuna lang to na yung dagat. Tapos, ulibo ang dagat. Almost dagat. Ni high tide ng Pilipinas, ni high tide ng Qatar. Oh, ang katong giagyan nila, ni low tide ko. Ito na ako ba? Magaya ito yung asawa ng libo. Ito na naman nakakabaso. Asa pre? Ang tawag ko balik ka. Patring! Asan mo ka? Bakit ka maluto diya? Hulat sa! Paghulat! Hapit na! Hoy, Patring! Wala ka na mahuman diya! Kaya kung maluto ka na! Pagtagad, oy! Paingon na! Ay, pre. Ayun, sabi. Kanina ko sa pre, Pero yung tuloy kabaso. Ang ulo naman siya. Ano yan, rin? Ako alam mo comment. Pa ka nila comment. Sige. Ako pa rin nalipon.
Sige, magtuyok-tuyok. O, ba't ka video tuyo? Sige lang, good. Para kuan ba? Sa tawagan natin ng Bloopers. kuan ba nang? Kung may kitawag Huwag sa pa rin mo ako ah. magtinuyat. Sa mo ah, mo na siya